Mayong adlaw kanatong tanan mga idol, kumusta mo diha? Hinaot nga na kamo sa mayong panglawas. What's up, what's up? Ayos ba tayo dyan? Ayaw kalimti pohon, numero 16 sa Balota, Papi Boycano, Logroño, pagkakagawad sa lungsod sa Inabanga. Ako, isip usa ka certified public accountant o usa ka auditor nga dunay lig-on nga background sa balaod. Dako akong pagtuo nga makatabang akong dako sa atong lungsod. Pagmugna og mga kalambuan pinaagi sa pagpanday og mga balaodnon, mga ordinansa nga makatabang sa katawhan, labi na sa accounting, taxation, ug audit nga dili makawat ang pundo sa katawhan ug maprotektahan kini aron magamit sa sakto. Ang dakong tahas nako karon mao ang paghatag kaninyo og kasayuran aron makapili ta og mga tarong nga leader sa atong lungsod. Mao ni ang hinlo nga katuyuan ngano nga nakigistorya ako kaninyo karon. Apan sa dili pa kita moadto sa unahan, tuguti ako nga mopaambit og basic history sa atong lungsod. Nasayod ba kamo nga ang Inabanga may usa sa mga pinakaunang lungsod dili lang diri sa Bohol kun dili tibuok Pilipinas? Kung makainumdum mo, ang Cebu na diskubre ni Magellan ni adtong tuig 1521. Tungod kay kita man ang pinakaduol nga lugar atbang sa Cebu, nadiskubrihan kita sa mga paring Hesweta ni adtong 1596. Ug nahimo kitang parokya ni Apostol San Pablo ni adtong 1722. Ug ang atong Foundation Day isip usa ka hingpit nga lungsod gisaulog ni adtong Marso 2, 1828 o kapin sa 197 years ang nakalabay. Atong sa ulogon ang ika 200 years or bicentennial celebration sa Foundation Day karong umaabot nga 2028. Mao kining atong lungsod puno sa kasaysayan ug historya. Ug manghinaot ko nga dili nato kalimtan ang tinuoray nga mithi isip usa ka tinuod nga inabangnon. Mao nang daghan mo ingon, daghan naman ang mga gwapo ug gwapa sa Inabanga. Kinsa may dili maitsurahan ana nga halos tanan kaliwat man og foreigner. Kay diri man namuyo ang mga Kastila sa una. Ang Inabanga mao'y capital sa Bohol sa una. Mao nang nabansagan ta nga Inabanga City. Kung nabantayan ninyo, halos tanang apelyido nakagikan sa mga Kastila. Ang Inabanga usa sa pinakakaraan ug pinakadakong lungsod sa Bohol. Tuod man ang Inabanga nanganak ug mga laing lungsod. Nanganak kini sa lungsod sa Clarin ni adtong 1919. Sa lungsod sa Sagbayan ni adtong 1949. Sa lungsod sa Buena Vista ni adtong 1959. Ug sa Danao ni adtong 1961. Kung atong ikumpara, naapsa na ang atong lungsod sa mga anak nga lungsod niini. Kung atong subayon ang socio-economic growth, behind na ta. Kung maghisgot ta og infrastruktura, layo na ta kaayo. Kung maghisgot kita og unsa ang atong identity isip usa ka lungsod, maglisod tag tubag. Meaning, hanap ang direksyon kung asa ta padong. Basi naay mo react ka?
dili ni nato malalis kay makita ug mabati natong tanan kung unsa ta kapait diri sa kinabangga. Unsa may proof nato ani? Dili na lang ta moadto sa layo. Atong ikumpara ang inabangga nga mas dako 50 ka barangay ngadto sa atong silingan nga lungsod Buena Vista nga adunay 35 ka barangay. Meaning to say, dapat doble unta ang output sa performance nato kay mas dako man ta in terms of size, mas dako ta in terms of natural resources, mas dako tag population. Unya in terms of geological location, kita ang lungsod nga pinakaduol sa Cebu. Pero wala ni nato ma-maximize. Wala nato makabot ang full potential sa atong lungsod. Namurataan ang giingong sleeping giant. Ug sa uban pa, moingon sad sila nga North Korea of Bohol kuno ta. Mura og na-isolate ta sa pag-uswag kung tan-awon nato sa kinatibuk-an. Kung atong subayon sa milabayng 5 ka tuig, 2019 hangtod sa 2023, ato gisubay ang financial statements sa duha ka lungsod nga nakapost publicly. Dili ni fake news ha. Bisan kamo, pwede ninyo i-verify sa internet. Pwede na ko ninyo i-chat aron hatagan nako kamo og link sa mga financial reports. Or if in case wala mo access sa internet, magbutang kita diri sa merkado sa Inabangga kay ako nang i-print sa hard copy ang mga financial reports. Unya magbutang kita og transparency board at bang aning Boycano building. Natay gamon nga Freedom Park diri sa likod. Kini mangkong financial statements dili ni ikalimod sa munisipyo kay sila mismo ang nagama niini. Pinirmahan ni sa mayor o sa municipal accountant. Giunsa man ipaghimo ang report. Ako kay accountant man ko, mao ni ang akong expertise. Mao bisan bali-balihon ang financial reports, ako nang masabtan. Mabutyag niini kung unsa ang aktual nga nahitabo, mga transaksyon ug mga resulta sa operasyon sa maong organisasyon. So tulon ni ang atoang confirmatory measure aron makahibaw ta og unsa ang kamatuoran. Una, ang gisulti sa mga politiko, which is usually self-serving. Mao na prone ta mailat or malingla. Ikaduha, kung unsay nakita nato sa palibot, aktual nga nahitabo. Unya ang ikatulo, ang pinakalig-on sa tanan, mao ang mga financial report or financial statements. Kay dili ni pwede mamakak. Kung sa in English pa, numbers don't lie. Ako ni i-explain ang basic accounting cycle aron masabtan ninyo giunsa pagmugna ang mga financial statements. Magsugod ni sa mga transactions. For example, naay supplier sa lungsod. So mo deliver sa goods ang supplier, unya in return mubayad ang munisipyo. Ang ebidensya nga nahitabo ang maong transaksyon, mao ang mga resibo nga dokumento o mga vouchers nga gi-prepare.
Kini nga transaksyon i-record sa libro, pinaagi sa journal entries, unya end of period, kay daghan man ang mga transaksyon nga mahitabo, i-summarize ni unya gamaan og trial balance. Din kaning trial balance mao'y basis aron makagama og financial statements at end of the year. Meaning, ang financial statements mao'y true reflection sa tinuod nga nahitabo sa munisipyo. Kay kining financial statements requirement man ni nga ipasa sa COA or Commission on Audit. Mao mo gama og statement o management responsibility ang munisipyo unya pirmahan sa mayor o sa municipal accountant. Kining kahuman auditon ni sa COA ang mga financial statements to test if sakto ba o tinuod ang mga nakabutang sa financial statements. Then inagkahuman, i-post kini mga financial statements sa official website sa COA. Mao nga available kini mga reports publicly. Bisan ikaw, pwede ninimo ma-access. Ako mong ang yuon isip nagpakabanang inabangnon na ayaw ditso tuo og mga istorya. I-check ninyo sa external sources, i-confirm ninyo ang mga ebidensya kung tinuod ba na. Aron dili kita mahitumpawak sa sayop nga impormasyon. So balik ta sa atong comparative analysis sa lungsod sa Inabanga o sa lungsod sa Buenavista. Mao ni ang locally sourced revenue sa Inabanga ni adtong 2019 anaay 19 million. Sa 2020 anaay 15 million. Sa 2021 naay 19 million. Sa 2022 adunay 16 million. Sa 2023 adunay 27 million. Sa laing bahin, ang Buenavista nakatala og locally sourced revenue pag 2019 og 86 million. Sa 2020 106 million. Sa 2021 77 million. Sa 2022 89 million. O sa 2023 88 million. Kung ikumpara nato sa milabayng 5 ka tuig 2019 hangtod 2023, ang locally sourced revenue sa Buenavista mukabat kini og 447 million. Kung atoan ning i-round off, 500 million ang ilang nakita. Samtang sa Inabanga, aduna na kini locally sourced revenue nga 98 million. Diin, wala pa kaabot og 1/4 ang atong internal nakita sa Inabanga or mas labaw pa og 349 million ang lungsod sa Buenavista kumpara sa atong lungsod. Ikaw, imagine na daw kung unsa ang mga proyekto nga mabuhat anang 500 million kung maupod na ang output or performance sa Inabanga. Pila ka eskwelahan ang mahimo ni anak. Pila ka covered court ang mahimo anak. Pila ka estudyante ang mahatagan og scholarship. Ug pila ka pasyente ang mahatagan og medical assistance ug tambal. Just imagine. So kung atong i-compare sa atong mga
confirmatory measures aron masayod ta kung unsa ang tinuod. Number 1, unsa man ang sulti sa mga politiko. Sus, grabing asinsuhan na sa Inabanga, hapit na mahimong syudad, which is most likely self-serving. Ikaduha, unsa man ang imong nakita sa palibot. Ug ang ikatulo, unsa man ang anaa sa mga official document sama sa financial statements. Ug karon atong nahibaw-an pinaagi sa financial statements nga layo ra kaayo ug kulilat ang atong lungsod bisan itandi sa silingan nga lungsod. Ang pangutana, unsa man ang inyong tuuhan? Ang isulti sa politiko versus sa imong aktual nga nakita ug unsa ang mga naa sa financial statements. Imuha na ng desisyon. Unsa man kining locally sourced revenue sa usa ka lungsod? Ang locally sourced revenue nagpasabot kini nga kita sa usa ka lungsod pinaagi sa iyang kaugalingong pagpaningkamot. Dili ni gikan sa national government. Sa ato pa, mao ni ang timailhan kung gibuhat ba sa mga opisyal ang ilang trabaho aron mapalambo ang atong lungsod. Kung unsa ang ilang effort o mga pamaagi nga wala magsalig sa hinabang nga gipadala sa national government. Importante kaning locally sourced revenue aron madugang sa national tax allocation share para madapat sa mga proyekto o mga panginahanglan sa katawhan. Akong balikon, tungod sa pagpaningkamot sa mga opisyal sa Buenavista, nakalikom sila og 447 million or kung atong i-round off, 500 million. Samtang kita nga inahan nga lungsod ug mas dako nga lungsod kumpara sa Buenavista, wala rata kaabot og kumayingking sa performance sa Buenavista. Wa ganita kaabot og 1/4 kay naarata sa 18% kung itandoy nato pinaagi sa comparative percentage. Kung sa tinamban nga pagkaistorya, kung iagi ni nato og racing or karera, mura ang Inabanga nagsimbolo og usa ka sports car. Aduna kini pinakadako nga potensyal, pero napildi kita og multicab sa lumba ngadto sa kalambuan. Kaya nga atong driver wala mahaom ang kaalam og kasanatian unsaon pag-drive niini. Tungod niini, nawardan ang Buenavista sa Bureau of Local Government Finance, BLGF, as top performing municipality in terms of locally sourced revenue generation sa tibuok Pilipinas sa sunod-sunod nga higayon sa tuig 2020 o 2021. Mao usa sa akong mga damgo na maapil ang Inabanga pohon as top performing municipality in terms of revenue generation sa tibuok nasod. Mao kini ang nakabutang sa akong plataporma number 7. Ngano nakabot man kini nga achievement sa atong gamay nga silingan nga lungsod sa Buenavista? Unsa man ang gibuhat sa mga taga Buenavista na wala nato mabuhat diri sa Inabanga? Ang tubag, nipili ang mga taga Buenavista o mga takos na leader nga adunay kaalam ug kasinatian
nga modumala sa lungsod. Ang ilang executive department o legislative department gilangkuban og mga professional na leader sama sa abogado, accountant, engineer o uban pa. Congratulations sa tanang taga Buena Vista kay nakabot ninyo ang tinud-anay nga kalambuan. Shout out ko sa inyong executive o legislative department, labi na ni Mayor Day Dualio ug sa iyang maaptik nga municipal administrator nga si Federico Pacaldo. Kani si Federico usa ni ka produkto sa Inabanga High School sa Nabuan. Nakuha ni siyang classmate. Di gyud ko makalupig ani niya og chess kay perti kaya ning Brighta. Usa sad ni siya ka-graduate sa kurso nga abogasya sa Holy Name University. Shout out sad ko sa akong agaw Efren Logronio, ang Municipal Planning and Development Coordinator MPDC sa lungsod sa Buena Vista. Nagkauban ni atong last month sa Logronio Clan Reunion. Ug akong nasayran nga tagaluyo ang ilang kaliwat na Logronio. Dili siya basta-basta. Kay top-notcher ni siya ug sa akong pakigimamat, dili matabas-tabas ang ka-bright. Nagsilbi siya isip National President sa League of Local and Development Coordinators of the Philippines. Mao nay imagina sa kadaghang lungsod sa tibuok Pilipinas, naa sa Buena Vista ang president sa MPDC sa tibuok nasod. Ngana kangilngig ang management team sa Buena Vista. Kahibalo sa ilang tagsa-tagsa ka functions ang executive ug ang legislative department. Walay usa ka tawo nga nagkontrol niini para sa personal na interes ug pamulitika. Mao ni ang akong isulti kaninyo mga igsuon kong ninabangnon. Adunay direkta nga kalimbigitan ang paglambo sa usa ka lungsod ug ang mga namunuan niini. Dili na tinuod ang alibay nga bisan kinsa ang makadaog nga kandidato, maura na gihapon walay kausaban. Kung kinsa lang ang muhatag og pakamang, maura na akong butaran. Dili na siya sakto. Kay adunay direkta nga kalimbigitan ang paglambo sa usa ka lungsod ug ang mga namunuan niini. Ang akong danggo, mga igsuon kong inabangnon, na hinaot mo mature na ta isip usa ka lungsod na mupili og mga leader nga adunay katakos ug kaalam nga mopadangat sa tinud-anay nga kalambuan sa atong lungsod. Akong usbon mga igsuon kong butante diri sa lungsod sa Inabanga. Kung nagmahal mo sa inyong mga anak o musunod pa nga mga henerasyon, luwasa ang Inabanga. Butar mo og mga tarong na leader karong umaabot nga Mayo. Ang gahom sa tinud-anay nga kausaban anaa sa inyong mga kamot. Ayaw ninyo usiki ni nga higayon. Daghang salamat sa pag-uban kanako mga idol. Sunod nga video ubanay na sad ako ninyo atong i-discuss ang summary sa mga audit findings, ang mga anomalya sa munisipyo nga nakit-an sa COA. So
tagsa-tagsaon ni nato discuss. Kung makita nato sa year 2023 ang nadiskubrihan sa COA ana sa 806 million. Unya pag 2022 ang nadiskubrihan nila nga mga anomalya ana sa 669 million. Ug sa 2021 anaa sa 466 million. Unya sa 2020 anaa sa 444 million. Sa 2019 anaa sa 500 million. Sa 2018 anaa sa 410 million. Sa 2017 anaa sa 332 million. Sa 2016 anaa sa 243 million. Sa 2015 anaa sa 150 million. O sa 2014 anaa sa 109 million. Kung totalo ni nato mga idol ang mga anomalya nga nadiskubrihan sa COA pinaagi sa ilang audit findings from 2014 hangtod sa 2023, meaning siyam ra ni siya katuig. So gamay ra ning portion ang atong nakita. So kung itotal ni natong 2014 hangtod sa 2023, ang total sa significant findings sa COA sa lungsod sa Inabanga naa sa 4 billion pesos. So ningana kadako. Medyo alarming ni siya kay ako isip usa ka accountant, bisan og 5 pesos lang ang disbalance sa usa ka financial statement, mura og dili na ko katog ana kay dapat balance. Pero kani miabot og 4 billion sulod sa siyam ka buwan ang significant findings sa COA. So sa sunod nga video ato ni siyang i-discuss tagsa-tagsa niya, ato ni siyang gi-classify kay aduna man goy pattern murag na hog nga na modus na ba, na modus operandi. So for example, ang unliquidated cash advances, so every year naagi na siya nga mga significant findings. Unsa man ning unliquidated cash advances, mao ni siya sa Binisaya kanang nadispalko ang kwarta. So igsuon ra ni sa Binisaya nga gikawat nga kwarta sa munisipyo. So ato ni siyang gi-classify, gi-summarize ni nato na uban nga findings kani mga disbursement nga mga walay support, ana asay doubtful property, plant and equipment. So ang gi-question sa COA ani kay walay gihimong physical count sa mga kabtangan sa munisipyo nga mobalor og 500 billion, 430 million. So nganong importante maning naay dapat physical count aron mahibaw-an
kung naa pa ba ni mga kabtangana o nangawa na ni siya. Unya kung nangawa na ni siya, kinsa man ang nagkuha. So basic ni siya nga internal control unta nga dapat buhaton sa usa ka organization ang physical count. Pero ang pangutana nganong dili i-count ang mga kabtangan nga every year naa man gyud na siya. So sa 2023 na ay 430 million, sa 2022 na ay 477 million, unya sa 2021 na ay 401 million. So every year wala buhata ang physical count. Mao na nangutana ang COA basin og nangawa na ng mga kabtangan sa munisipyo. So ato na siyang i-summarize mga recurring nga findings, ang usual mga hitabo nga mga anomalya. First is kaning gitawag og unliquidated cash advances. Kung i-total na to ang 9 years, moabot ni siya og 86 million. Kaning mga kabtangan nga gidudahan nga nawa, kung i-total na to ang 9 years, ana-ana sa 2 billion. Dool na sa 3 billion kay 2.9. Sa unutilized funds, kaning pundo nga gi-budget na unta pero wala gi hatag sa katawhan, anaa sa 398 million. Og uban pa naasa ni purchase of land nga walay supporting documents, 17 million. Mga transfer sa barangay nga pondo nga walay supporting documents, 11 million. So inaot ni mga barangay kapitan nga katong namirma nga namo gipang pirmahan nga gisure ninyo nga naa may nadawat nga kwarta kay kung anaan ni sa mga mag-audit pohon murag kamoy mapaningnan ani. Anaasay mga various disbursement without supporting documents, 86 million. Municipal employee related projects not submitted for audit, naasa 236 million. O kaning postpaid plan subscription sa mga cellphone nga walay guidelines, anaa sa 795,000. So summary sa niatong gipakita ron, sunod natong panag-uban ato ni siyang i-discuss one by one, unya atong hisgutan nganong nahitabo ni siya, unsay mga paagi nga mapugnan unta ni siya nga dili mahitabo, ug unsa ang mga solusyon aron kini dili na mausab. So daghang salamat kaninyong tanan. God bless all. Ug sa sunod na sad nga higayon, kini ang inyong ubos nga alagad, Papi Boycano Logronyo. Adunay baruganan, may katakos mo servisyo, amigo sa tanan, ang imong tingog sa konseho!